Straight to the point. Now, atong tagag pagtagad mga higala, atong balik-balikan ang mga anggulo sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Mamani akong giingon dakin nga sa atong diskusyon tungod ba sa kinini ang kasabot man ta may gala unsa ning what is this all about? Kining impeachment trial. Muna ingon ko kung dili madayong impeachment da. Okay, para di na lang pud gasto ang kwartas katawhan nya concentrate sa trabaho. Pero madayon, ila po na para nako dire okay po kay at least natay hisgutanan kada adlaw. Higit tam hotdog issue. Daghan kay mga angles oy. Ha? Now atong balikan mahigala katotoang anggulo kay ato naman to hisgutan sa Erwin Tulfo mga kaigsunan. Ha? Nga ang ato ana nga mag-hire ang impeachment court og kuan oy kinini ang interpreter bisag kontraktual lang. Pila ka buwan lang gud nga igo mahuman ng impeachment kay malagmit do naman gyud mga higalay mga Bisaya nga ipresentar kay ang ilang subject for impeachment Bisaya man. So kini mga staff ni Sara mga taga Davao ni unya di malikayan nga nagsulti dito mahigala makasagol og Bisaya. Nga di man angay ikasuko nga mingos Tulfo nga panluluko ngano kuno Bisaya. Unsa man ning tawhana? Munay hinungdan nga sa korte do nagyo interpreter. Kay nagpangutana sa abogado gituyo mo ko ng in English ang language nga gamiton sa korte. Ambot og mahimo baka na mahigalang matagalog mga sukit tigpaminaw sa korte puhon og unsa bay plano. Pero pagkakaroon in English kini sa impeachment court kini ang kuane English o Filipino ang gigamit kay ang masagod na minaw. Kanang sa korte gituyo mo na mahigala nga in English kay tungod ning atong nasod pagkagrabing daghanang pinulungan. Dili lang daan sa Visayas, pag-abot ni mo Central Visayas, Cebu ni. Bisaya ni din Mubiyahe lang kagamay pa dong south, wa na. Mausab ng tuno. Abot sa south, syalan ka ba? Dili pa gani ka syudad, sumbagon ti karon. Pag-abot sa sumbagon ti karon. Ini mabuot mo ang sa man ni atong nasod, arkipelago, pagkadaghan pinulungan sa Visayas lang ha. Sa Visayas lang. Central Visayas lahi tag pinulungan Cebuano. Pag-abot ni Mogliti, Samar to ana po ditong waray-waray. O gali po ka sa Western Visayas, sus di po mga Ilonggo. Nya kada bang Ilonggo day? Di po kay Ilonggo kanang Iloilo lahi na po ng Bacolod, lahi na po ng Antique, lahi po dito Boracay. Unya si Tulfo nagpataka lang mahigalag kasuko nga ngano ko nung Bisaya. Muna nga ang korte, doon na sa court interpreter. Kada bitaw magpasuko-suko, bitaw nga wa ka sa wa mamao. Suko siya ng Bisaya, si Kwan, panluluko ko no. Siya panluluko. Saan taman na ka ng Bisaya, sige ni Tulfo, Bisaya man ito, na sa Manila, nadugay na dito sa Manila. Puna na mahigalang mga staff ni Sara, tanawa ko na, kanas Gina Acosta mga kaigalaan, staff man ng Sara dito pas Davao day. Finance officer man nila sa City Hall sa Davao. Pagbalhin niya Manila, kay Vice President ang ipandahan niya. Bisa ka na Sulay ka Lopez, iya man ang Chief of Staff sa Davao. Kay magdamag ko ka sa imong mga kasaligan, mga tao ba? To naman ta, balhin naman tag Manila, kuyog ta dito, ana. Nga imo nang ofiran po og unsay imong pabor nga mahatag. Ya, kana po mga loyal na nimo siya, to kuyugan ta lang ni dito. Mo gani mahitabo. Unya unsang itabo ang mga kaigalan, kana lang daan mga sukitig paminaw. Sa Visayas pa lang daan ha, daghan kitag pinulungan. Kana lang amo sa Leyte daan. Kanang Leyte, indikin. Ang kanang mga lugar, amo Baybay Leyte, kanang Ormoc, Isabel, tanan nga mga lungsod sa Leyte nga nag-atubang sa Cebu, highly influenced by the Cebuanos na tungod sa broadcast sa Cebu. So ang binisayaan ng Leyte nga nag-atubang sa province of Cebu, mga Cebuano ang ilang pinulungan. Pero kadtong nag-atubang sa Samar, waray-waray po. Kanang Leyte, Tacloban,
kanang abuyog, kanang diyan na dapita mahigala so mga walay na po na dito. O kadtong nakatubang mahigala sa Surigao, kanang mga dito dapit sa mga pintuyan na, napoy lang pinulungan nga marag Surigao noon sa Bindakin. Pagkagabiha bitaw, pag-abot niya mong Mindanao, sus, kadaghan ng pinulungan. Katuloy nga to ta sa Jinsan. Boom, salamat. Ito na itong happy birthday na ito na yung ang tunos happy birthday. Boom, salamat. Sa to. Ano nga nabaguhan, Stulfo, mahigalang niya, matas Pilipinas, taon nga, patinaghanan na itong mga pinulungan. Atos Luzon, patinaghanan ng pinulungan. Mau ka na nga, ang korte, doon na siya court interpreter. Dili na sa witness o musulti siya, kay unsa bay, kanabang komportable siya, nga makasulti siya, maka-express siya sa tanan, kay kanagong dili nimo na native, nimo nga language, mahigalang Tagalog, maningkamot tag Tagalog, pero di man ka maka-express tanan. Maningkamot tag Tagalog, pero kay ba og ka sa Tagalog, medyo lahi gyud. Mabitaw mo ngadto tag Manila, mahigala ako ngadto kog Manila sa kay kog taxi day di kay ko magtingog-tingog eh. Wa na Motingog na gani ka mahigala bisa pag unsaon akong Tagalog bida. Kay ingon kong driver taga saang probinsya ka sir. Labi ni itong nasod patindaghan ng pinulungan. Ha? Mao na dito sa Jinsan. Bong salamat digamo. Ang hatag mi dito mahigalag mga hinabang na to. Katong hinabang sa to mga listeners. Among gihato dito mga nalinugan. Bong salamat digamo. No? Sa Bisaya pa din na nga daghang salamat kaninyo. Oh. So inana ta. So muna nga danay kaso pagabot sa korte. Ang pangutana sa abogado in English. Og di kasabot og in English ang witness, ang mahitabuan na i-interpret na, i-translate na sa interpreter. Ha? Pagpangutana sa abogado in English. Do you know the accused of this case? Wa kasabot ang kuan, ang kananaang gapitok-pitok lang mata panalitan sa witness. Kay wa ang taon po mga higalay kuan lagi, wa sa in English. Trabaho sa interpreter, kaila ba ka sa akusado aning kasuha? Ito ba ang witness? Oh, kaila ko. So, mo ang interpreter po na, yes, I know. Umuto yung ma-record dito sa stenographer. Kay, di man sa kamao mo, di sa kasabot sa in English, imo nang i-translate nga to sa Bisaya. Initubag po niya Bisaya, i-translate na po sa in English. Huwag ka na bitang court interpreter, di po nalalim. Parang trabaho So, muna yung ma-record dito sa transcript of stenographic notes. Kay inigabot sa panahon nga mo apilar ka, abot dito Supreme Court, ang kaso Court of Appeal, Supreme Court, di makasabot na mga justices usa may pangyaw-yaw ani og dili nimo i-translate. Mao kana nga dunay court interpreter. Kay do na may mga tao nga inigpangutana di ka wa jud ka kasabot unsa ka toy gisulti. So pag translate ka kasabot ka tubag na ka. Napoy uban nga inigpangutana kasabot sa in English. Pero di sa makasultig baos og in English, daghan man na. Lahi man guna mahigala ka nang nakasabot ka, kasabot ka sa gisulti in English, muli ka kabaos og istorya in English. Daghan man na inana. Napoy uban di ka kasabot, nasamot na di ka kaistorya. Pero daghan ang di kasabot, di ka istorya. Murag automatic na di ni ka kasabot dahil sa language, amot na di ka kaistorya. Pero once kasabot ka sa language, pwede ka nakasabot sa iyang but ipasabot, muli ka kabaos og tubag. Kanang Tagalog, kasabot ng Tagalog. Pero inig Tagalog itong mubaos ta, magkabalik-balik ning atong Tagalog. Magkakuan gyud ta. Bikos-bikos gyud. Atol na agi katawa-katawa, may gala. Erwin Tulfo, agi itong maoto iyang pagka-suko-suko sa may gala, pati sukuan niya nga nung kuan eh. O niya, kinini ang giunhan mo to actually si Acosta ko imong gitan-aon imong yung suguron ang cross examine aw ang nagpresent niya nga counsel nagununam sa gud Bisaya niya day giunahan sa Bisaya ba di ni tubag sa Bisaya
Ha? Pero kadto dito kasustin tan ako sa Gusta bisa pag unsaon nimo to pangutana og Tagalog panalitan mo Tagalog ito mo in English mo Tagalog kabaw siya mo kasabot siya in English kasabot siya Tagalog mo bawas mo sa istorya Tagalog usay mo bawas may kanang in English bang ginagmay lang ba pwede naman na pero kanang istorya kag English may galang mura gyud og kanabang straight flawless English daghay dili kahimo ana pwede na kasabot ka ha muna pwede ba niya na usay tudloan ng mga bata kana naanad po kag kuan inday maris ka mo sige madto ta sa market kay mo palitag bread. Medyo kunyo-kunyohon ba? Ha? So, mo ka na nga, dili ni mo mabasol, di mo mabasol. So, trabaho sa korte, di po pwede nga, maingon si Escudero, di aman si Subiri, Bisaya, mo ito pa interpreter, dili, magbutang yun mo court interpreter. Magbutang yun mo court interpreter. Kisa may sunod nga witness, kisa sunod nga witness, o sa man mga Bisaya ni. Oh, gamitan ng court interpreter. Kaya di man mo mabasol ang witness kay uroy di sa makaistorya wa sa kasabot sa pangutana ang iyang or baka kasabot siya niya pagtubag niya bisan nga is Duterte kanas Duterte may kabantay mo Duterte President Duterte didto na Sanbida nag-eskwela. So sa to pa College of Law niya didto na da Sanbida pero may balik og Davao na himong presidente tanawa go nang ini Tagalog mahigala mabawan gyud nimong medyo gahion gyud. Kini Sara asa man didto naman sa Manila nang eskwela sila. Pero mabisaya gyud kanas Bato de la Rosa PMR ko na dito na sa Baguio nya pulis na nahalibot-libot ginag-assign asa dapit pero paistorya ha makabaw mo Tagalog pero kadugayan mabisaya gyud oh so mo na kana si Acosta mga sugid tig paminaw di malikayan nga mo binisaya gyud oh nya tanawa ha unsa may unod ini kang Acosta gamay ra ba kay kayo ug ato mo tanawon ha 90 days ning gi-allocate for trial. 90 days and 25 million per day. 2.2 billion kapin. Nya kung tanawon na ba nimo indekin? Medyo laygay ni. Ang prosecution baya mo yung naglaygay ani. Dugay kay mahuman. Direct examination. Tagduha ka adlaw. Unsa may gusto nimong kuhaon sa kang Acosta? Ang gusto na nimong kuhaon sa kang Acosta nga, siya mo special disbursing officer, siya nag-inka sa kwarta, ang kwarta gidane, gihatag niya kang latsika, mauna ba to? Pero as kang dugaya kayo nga na, gilaay ang mga tao, putin dugaya kayo. So kinig malangan nig mayo, dugangan pa karon no, mag-beermans na. Inig-beermans sa mahigala, mag-uwan-uwan na po, magsige ka postpone, kaya postpone sa kabasang blackboard. Aga baha-baha, postpone lang sa abdan ta next year ini kalakiha yun. Moabot ni next year, 2027 na, wa na. Madihadog samot ini kalakihang prosecution. Kaya mga tao, anyway, may naman nga nun. Gusto na tantangon sana, matangtang man na ba kung di mo buta ng mga tao. Pabuton lang itong eleksyon. Let the people decide na lang. Kung gasto pa tag-billion pala, ana. By October next year, magkuha na god. Filing na sa Certificate of Candidacy. Medyo kuhanin kalakiha mga sukitig paminaw. Kay kini maabtan magini ko nang ipadayon gana 90 days day. Ngano man ang usa ka semana god tuloy ka adlaw ang hearing. So ang every month di man nimo makwenta nga 30 days. Because in a month do na lang mahigalay 12 ka adlaw nga hearing. 3 days per week. So 12 kuan lang. 12 days lang. So abtan ta sa naman to Agosto, September, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Maabtan ta ning next year. Ining kalakiha mga sukitig paminaw. Kaya kini si Gina Acosta ato kung tanaw na ang substance ni niya pamahayag. Niya ay pangutanan si Escudero. Kini kan chase na kung ikot kay mo ba ni? Nakuha naman mahigala unsay unod aning iyang testimonya. Di daghang tuyok-tuyok no atong tagad pagtagad. Uy, ano ti oras day no?